Adunay low pressure area ang gibantayan karon sa Pag-asa. Mamahimo baka kining bagyo ilabi na sa sinulog. Sayro nato ang dugang weather update pinagi ni Engineer Alkiblat ang OIC sa Pag-asa Visayas. Salamat o ganyan pinakaulaing kalambuan sa dagan sa panahon para ugma o sa sunod ng mga adlaw at para sa extended forecast. Gibase ni sa tanang available data nga nakalap nato karong adlaw. Sa gihapon ang amihan o northeast monsoon padayong makaapekto sa Luzon o Visayas. Ug wa tay laing nakita ang bad weather system sud sa Philippine Area of Responsibility sa pagkakaron, pero natay gibantayan nga usa ka low pressure area layo pa kini sa Philippine Area of Responsibility na mahimutang mga 4,000 kilometers east sa boundary sa Philippine Area of Responsibility. Ug tungod ini, sa mosunod nga 24 oras ang tibuok Visayas padayong makasinati og maayong panahon ug doon naman gani pag-ulan, hinay kini o patak-patak sa pipila ka mga lugar. Ang sukod sa temperatura dinhi sa Metro Cebu makasukad sa 24 ngadto na sa 30 degrees centigrado. Sa Bohol, Leyte o sa Bohol, Siquijor o Dumaguete 25 to 31 degrees Celsius. Sa Eastern Visayas, Leyte ug Samar 24 to 31 degrees Celsius. Sa may Northern Negros 24 to 31 degrees Celsius o sa Panay Island 25 to 31 degrees Celsius. Para sa kahimtang sa hangin o kadagatan, ang sentro o kasadpan bahin sa Visayas makasinati og kasarangan nga hangin nga nagikan sa amin ang silangan ug ang balod sa kabaybayunan o kadagatan magpabiling kasarangan nga posibleng moabot ang wave height to 2.5 meters. Pero sa silangang bahin sa Visayas, makasinati kinig kasarangan ngadto na sa kusog hangin nga nagikan sa amin ang silangan ug mas taas ang balod sa kabaybayunan o kadagatan na masinati nga posible kining moabot og 3.7 ka metros, delikado sa mga sakayan o gagmay sakyanang pangdagat. Pero libre pa silang mubiyahe kay wa tay gale warning nga gipaepekto. Ang dagat mutaob karong gabi alas 11:45 sa gabi. O duna kini gitason nga 1.71 ka metros ug munas ugma sa may alas 7:03 nga may gimove-on nga 0.28 ka metros ug mubalik pagtaob ugma sa may alauna 9 sa hapon nga may gitason nga 0.77 ka metros. Para sa extended forecast, sugod sa Wednesday, January 9, 2019, padayon ang tibuok Visayas ug makasinati maayong panahon din maba ang kaygayonan nga dunay mga pag-ulan. Pero sa January 10 o January 11, musab na ang dagan sa panahon, kaya itong gi-anticipate nga mubalik ang epekto sa tail end o Bicol front, diin ang Metro Cebu, Bohol, Siquijor, makasinati o mamagagnuron ang kalangitan, inubanan kining hinay ngadto na sa kasarangan ng mga pagulan. Pero sa Friday, mas daghas ang maulan nga masinati sa naasoy ng mga lugar, diin madagumon kayo, inubanan kining katag nga hinay ngadto na sa kasarangan ng mga pagulan o usahing kusog nga pwede kini makamugnag baha og dahili sa yuta. Ugma silang ang adlaw sa may alas 6:04 sa buntag. Para sa dugang detalye mahimong bisita sa mga social account sa Pag-asa o sa official website www.bagong.pagasa.dost.gov.ph. Nagikan diri sa botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST mao kadtong pinakaulaing kalambuan sa dagan sa panahon. Alkiblat para sa Balitang Bisdak. Maayong hapon.